Yan, hi, hello mga kabisaya. So, ang atong drama karon maghinapos na kining ikaw, siya, ako ug si Danny. So, nindot na kayo ang maong mga sugilanon. So, ayaw ninyo kalimti ang pagpaminaw. Ako na ni siyang himuon og kada adlaw hantod nga matapos mga kabisaya kay nindot na kay siya paminawon. So, baniko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama. Ikaw, siya, ako, o si Danny. Dili na ito ilangan. Ato nang isunod ang intro para magsugod na ang maong drama. Let's go. Love. I love you. Lust. Family. Ako siya. No! Ako siya! Ilog mo? Ako'y nakauna na niya. Kinsa kanila ang makapanag-iyan ni Danny. Huwag kay tahod. Muna'y akong paagi sa pagpakita sa akong pagtahod sa usak kakabit. Oh. Biyudo na ang imong amahan. And so, kining kabit na imong giingon, mamahin mo muna onyang legal na ikaduhang inahan. So, R-E-S-P-E-C-T. Respect me. Uy, ikaw! I'm sorry. Sa tanang tao, ikaw ang gituhuan ko nga mutawad o mudawat na ko. Ay suod ti kang higala. Pero mahal ta ka. Tugay na. Ikaw! Nagilog mo sa ako ng ipanag-iya! Ako ang tag-iya ni Danny! No! Why bisan usa ninyo nga nakapanag-iya na ko? Dili ko butang na inyong panag-iyahon. But if you want me, win me. I know the years are showing. All is fair in love and war. Apan sa gubat sa gugma, kinsa makaamong gawas nga mananaog. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsulat Martes Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. I still don't know where it's going. O karon sa sumpay ni nagdapustang sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. That may be all I need to know. I'm sorry, iho. Pero kay ikaw man ang mitabang nila. Ikaw usab ang mutabang kanako karon. Ikaw ang buhatod namo sa dapit sa ilang nahimutangan. Sir, kinalang madaan ako sa ospital, sir. Maybe later. Sa pagkakaroon, imo na kaming dadon dito sa maong resort. Let's go, boys! Bawiun tara ang akong pangasauunon. May mong uwahin na kamo, sir. Ningi kayo na. Nakasal na sila si Oliver ug Danny. Usa! Wa na kanay bawiun, sir. Animal!
ikaw ang hinungdan kung makasal sila. Ikaw ang hinungdan. Usa patyon taga! Patyon taga! Yan ako yung cellphone. I-open ang imong cellphone. Dali! Kung di ka gustong ipaputol ko ng imong tudlo! May mga message si Oliver nimo. Kung mao, wa pa sila magkasal. Kinahanglang magdali kita aron maabtan pa nato sila si Oliver. Magdali ka mo! Yari mo sa kinan, sir. Dili, magsunod ko ninyo. Sige na! Yes, sir. Kinahanglang dili pa na yun ang inyong kasal. Ako lang ang mahimo mong pakeslan, Danny. Ako lang! Nakagika na si Daddy. Dali siyang misunod niya itong van ito. Sundan ko usap sila. Hali magkaday karoon sila si Kuya Oliver ug Danny. Hi. Good morning. Again. Unsa na bang oras nakatuog ba di ko balik? Ikaw manggod. Imo kong gihago og maayo. Patas lang laban. Minus ang girang imong resistensya. Murag, kinala na kag-exercise ka nun ay. Unsa? Unsa na oras ba? Pasado alas 12 na. Ha? Uy, kataas ka sa kuntong. Mga 2 ka oras lang. Ikaw manggod. Sige na, sige na. Akong sala, akong dakong sala. Dali na. Pagilis na. Di ka siguro kung kaganina ka pang gigutom. Mga uno na ta. Aron pagkahuman, mulahos na ta sa munisipyo. Pero, wa man tayo nga bisan unsa. It's okay lang. Uyuan sa kung suod nga higala ang mukasala to. To-follow na lang. Magpakasalta nga. Ingon ini lang gisulob. May mga sinina sa aparador. Sa igsuon ka na ni Gio. Pagpili lang o imong masulob diha. Okay ra? Yes. Sige. Andaman ko lang makadit ang atong pagkaon, ha? Naka-order naman ko sa online. Kaganina samtang natug ka pa. Thank you, Hobby. Maligo lang kong dali-dali. Aron, makailis og makakaon na ta. Sige. I-reply na gid sa kong text, ay. Karon pa. Basahon sa nako. Sige. Musunod ako sa banyo. Mani si Gio? Gusto ko na siyang musaksi sa among kasalidan eh. Amo ko na siyang paabuton na aron na dungan mga to sa munisipyo. Mayo hinoon. Layo-layo na kining among nabihian. Muduhan na ka-oras kika sa syudad. Oh, milikot na sa daddy niya ng skinita. Bulistansya lang good ko. Dili sila makabantay nga nagsunod ko nila.
bay. O dili sa imong bay, busa ayaw pagbuot. Ay, murag dili gyud maayo ning kita rin habilin din hida. Kay, kung magbuno taron yun no, karong urasa, wala gay makaukang nato. Wala makaulang. Salanan, sugod na ta. Dede, sugod na ta. Hutdan na ita sa tong kusog. Kay lagot. Kay ni mo da. Lagot na yung kayo ko nimo. Nagsige na nagkagpamuak ni ha. Nagtuo kang lalim ang pagpanghipos anang imong mga buak. Ha? Nga nangalagpos na ba yun sa suok ng ubang mga bildo diha? I don't care! I care! Kaya ako'y maghipas! Reset ka! Nga di pa ka pa mapapahawaan ni Tito Jaime din he? Okay ka na! Buat pa sa butan, nagikinahanglan pa ko! Oh, maayo kay kung mo trabaho ka ha! Leche ka! Leche, buisit! Oh, kana. Ngayon ay buisit, layas na yun. Mas may magbubuya na lang ka, aron walay sa amok! Ay! Ay, nagbalik ha! Balik diri ka na hanak ka! Hoy! Ay, nagbalik diri! Wa kay labot! Buisit, tigwa nga. Makalagot. Shit. Gipalaom lang ko ni mo, Oliver. Bisan pa man sa akong pagpakaroon ingnon nga masakiton. Mas gipili mo paghapon katong Dani. Mamatay pa ang tamong duha! Okay na mga kumpirma? May nakita man ko nga lipstick dito sa drawer. Mao na lang siya akong gigamit nga makeup sa akong naong ug mata. Bisan wa ka pa mamutang, ikaw paghapon ang pinakagwapa nga bride ala nako. Sus. Oy, ate? Gamay. Ay, okay. Ala. Oliver, gikulbaan man ko? Ako sab. Gikulbaan sab ko. Sa kahinam na ni, nga sa katapusan, ako ka nagyod. Nakaugbok naman kong mohon, ang titulo na sab. Bastos. Ay. Dugay pa bang imong amigo? Ikaw ha? Parang mas excited ka pa kinako. Unso? Tungutan na ragan. Parang may nabati ko nga sa kinang nga miyunong. Dali, atong tagbuon si Gio. Tana? Sige. Kupot sa kong kamot. Okay, magawas na ta din sa kwarto. Ibibilin ako din kong skin. Tora sila. Mihunong sila ni anang bahay sa unahan nga dapling sila agad. Magdali ko. Makanaog ko. Duha malagi na kasakyanan ng naa. Kiniging tawhana, oh. Yung nana ko nga dili magdaog ang tao. Sama ka din yung kauban? Oh, basit nga mong barkada? Dali, atong dolon. Gio? Kinuha ko! Gio! Gio, bro! Nagsuro ka? Usay! You really think you can run away from me? Daddy? Indeed! No! Danny! Dagan! Dagan! Palayo, gikan din eh. Pero... Dagan na! Kumpi siya! Danny! Oliver! Mahihig ko! Asa ko ba yun? Asa ko budagan? Si Oliver! Si Oliver! Kung di ka mahulong, bakit ko si Oliver! Palayo, Danny! Yung pagkagin! Palayo sa paglagan! Oliver! Gusto na! Ayaw na siya masakit ay maluoy ka! Ikaw na!
this life, I still don't know where it's going. All is fair in love and war. Apan sa gubat sa gugma, kinsa maka amo gawas nga mananaog. Ikaw, siya, ako, ug si Dani. Tagsulat Martes Parba Albores, Direktor John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alwin Nakurda, dalit sa RMN Drop.